Come on! Ha? Kung kita mo nagtiado siya, sipag yung ayo-ayo. Tera ka dyan. Bah, hindi naman. Ang cellphone tatay dedo. Uy, ay. Cellphone tatay. Asan cellphone tatay? Limbaro ka bagkat-kat ka man diha. Asan cellphone tatay ba? Nadane? Sus, lubat may ang cellphone tatay di ay.
Good size. Ano pa akong kanya Spiderman? Oh, ako na yung tintin ron. Lo, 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 Spiderman lo. Ito. Spider? Ano sa spider dyan? Bang-bang. Wala. Ano sila? Bangga? Ha? Wala, impas. Patay. Spider. Dele. Ano sa manday? Kani. Ape. Sila. Dito sila tinig. Hmm? Sila Wala. tumbas. Tumba sila. Tumba sila. Oh? Dani kasuot din. Bulan. Ini araw ako ginahuman. Mama. Ano na? Am.
Lord, this one united in your hand, bind us together in love. Oh! You want some dessert? Ay, halang man eh. Dito. Wala. Hala, baby. Sulon, mama. Natut. Makalang. Ako try mo isa ah. Oh! Cinco. Kapalo ka ba?
Hi, how are you? I'm fine. Rina. Kana, Rina? Na, Ha? tinihalang. Gunting do. Gunting. Miris ko.
Bye. Paras. Huwag ka do. Delivery from Gaisano. Kakaw. Saan natin? Sampura. Ay, nagkuhan na siya karon. Ako kung di pa ko ay Aboy. Taro Daog ka? ay so ay. Good kayo yun. Very good. Gaisado man lagi ni. Gaisado man lagi ni. Na thank you. Ay, aron dili makita ni sampura. Uy, tagay ko sa kita. Undi. Si mami ko. Gai ko di. Dani ra, di dani ra. Napadaghan. Mo di tayo di. Di mong kamot di tanan ko ang kamot ko wala ha. Musa ng uban. Ay, itong dako ba na pusa na. Dili ka sakit. Uli anak. Sinaw ka. Okay. Kao naman siya kuan. Panako pa kuan kay. Kaya nung di pa na ako di ay. Naraba ko no iyan ni kuan silay. Masuya ba ka? Tana siya sako. Wala di pa tanaw sa hapon. Ha? Kaya saan sugod? Sa puta yan, hapon ba yan? Tama ko kung di ba ako. Kaya ko nang kuan, ya ko nang ipa-check up daw. Na dili man kaon. Daw kaon. Na ba yun? Nana na simbak ba? O, kuna inana nato jadi kaya po siya kaon niya na nanubo. Nabot o gitugbong ka to siya ro. Do ato sa ko jo ah. Bye-bye. Thank you. That's it. Ha? Bye-bye. Bye-bye. Ha? Mamang. Di si Bugay mo adto sa dikir mangihi. Wala akong gisira. Ha? Adto sa kuha unya nata dito may mobile nang ko dito unya, ha? Adto sa kuha. Bye-bye. Ayun, tanaw sa nako. Bye. Bye-bye. Like this. Like this, ade. Di. Abi. Nagkaon man. Di mata ulit tao na lang din. Na, di na kabalo. Mata ulit tao na lang din. Oh. Oh, EJ. Kau na lang kasi sampura. Ano? Uy. Wow. It kain. Ako sabi. Na thank you, mami. Tanto, mama. Ikaw na. Ito nga ito asin. Di na. Gay, hawoy.
Hanay mo ina ang ball. Ano? Gigi. Saan ka on? Bulo. Say color. Shot. Yellow. Abot sila. Wala abot sila. Yellow. Shot. Maawa. Ano ang gunting? Malibang ka? Ha? Wala. Maeg. Ayaw. Bau. Kani? Hurot na na? Hurot na na? Pa? Ikaw na. Sampura man eh. Tilawisan.
Kurot na din eh. Stress ta na pa oh. Ay pag-alaga dia. Di ka na. Hindi ka? Hindi ka? Papaya. Hula-hula. Pero ito na ba yung tao yun? Tao, ito na ba yung tao? Haan? Open? Bakit? Ah.
Iya. Away siya. Hmm?